Sa atong pagpamuhi og mga kahayupan ilabi na sa mga baboy, so need yun nato nga limpyuhan ang ilaang mga kulungan. So kuhaon nato ang ilaang mga hugaw, dili nato ipadaloy sa kanal kay manimaho gyud na siya. Dayon ang kinahanglan po nato nga ang atoang mga inahin labi na sa mga buntis, liguon jud nato sila kada adlaw. Gawas lang kung magsigi og kanang ulan, di nato sila kaliguon kay tugnaw ang panahon. So sa pag-alaga nato sa mga kahayupan, so kuan jud kanang naang sacrifice jud ta. So labi na kaning magkuan ta, magwalay ta og kanang mga biik. So bantayanan jud nato kung naay magka-tai-tai. So naa gyud na siya, dili gyud na siya malikayan kay mabaghuan sila sa ilang gikaon nga feeds. So kuan jud bantayanan gyud nato mga ka-Jinbels ang pagpakaon nato sa atoang mga bagong walay na mga biik. Dili jud nato sila pakaonon og daghan kanang igo-igo ra gyud pod. So sa atoang pagkaligo sa atoang mga inahing baboy, so sabunan sa nato para matanggal ang mga hugaw, para layo sad ta sa mga sakit. Ingon ana ang atoang pamaagi para dili magkasakit ang atoang mga alagang mga baboy. So pag human nato kaligo, ako dyan na siyang trapuhan. So depende na ninyo mga ka-Jinbels kung saan ninyo pag-care ang inyo ang mga alagang mga baboy. So kani sila bagong walay ni sila, and then naadyo nakalibanga ani nila, so dugay ra ba mo talab ang tambal pag malabian sila o kanang pakaon. So try po ta sa mga herbal. So ako kay naglaga ko bayabas, ako ang gilat-an. So akong gipainom sa ilaa. So naulian raman pod. Dayon kung naatay nanganak nga inahin, pwede sa nato kaliguon ang ilaang gagmay nga mga baktin kay init kaayo ang ilaang lawas. Mura ra magud ni sila nagkaon og kanang feeds kay init sad ilang kuan pamati sa ilang lawas. So sulay gani ninyo hikap ang inyo ang mga baktin, di ba? Kuan kanang init kaayo sila, so kaliguon sad nato. So dili sad nato daily nato kaliguon ng mga kuan baktin. Pwede twice a week para dili lang yun sila mainitan. So kada lang sa